Okay, for today's video mga katil, mamahaw, paniudto na ni mga katil. Maniudto ta, taratang sudanay. Ginisang tangkong. Tara pagyud, kalubasa. Kalbasa. Sir, mana na ampo mga katil. So, nagkaon nami. Galikat mo na yung plato. Nantan nyo. Yummy. Yummy. Oh, mahimot ng tani. Sabi pinagod na. Iwag pa sila ng tangkong mga katil, kay gitagod. Piat-piat